Piskit, papilyo di ay. Aksaya pa ko ng oras kay hintay sa'yo. Yan pala mapapala ko. Diyan ka na nga. Ah, nga ano eh. Lumis naman po dahil karon. Yung bayad na po sa paluwagan. Tapos kalibo diri, ibayad na ko ni. Pero dili na ko ni datong tanan. Buak ko na ko ni kay basig hutdo niya ni kuha ba. Sa katuig na ba ko bayad? Minarama tarada ba? Tabili hingo kanta. Bukon sana ko ni be para di niya na makuha tanan. Problema ni. Asa ko mga tagsisilyo. Kay matindahan di man masugot sa sisilyohan. Kailangan man palitan. Sa mga amigo po, puti yung mga kwarta, sila po panghapa. Sayang po gusto na ko ni. Kailangan dyan ako ni pasisilyuhan ni karon. Sayang po ito mga chikaon niya ba? Mag-iinom ba ba yami? Kailangan dyan ako ni mabuak. Kay para mabuak po na ako sa laon niya. Ngawas, tambayanan ron eh. Asa ka itong mga tabiling ingot to ba? Wala pa may nangabot? Paabutol ko lang niya. Uy, dahil sa ka tabiling ingot niabot oh. Paspas pagkag nilakwan. Uy, tabiling hingo. Ah, bakit sisilyo ng kagwangan eh? Bang! Tagwayan ni, marugwa mo ni kwarta ni. Tistingalan ako ni be. Ido, haman sila. Uy, kabalo no. O ba, paglawas ako, hingita ako si Silvio ba? Uy, si Silvio ako sa kalibo ba? Bayad na sa maluwagan. Sa may labot ako. Dili ba? Sina kasi si Silvio diha. Loy, wala may type sa piso, kwarto si Chilio na noon. Dili mo na ko nahurot og bayad. Kasi mag-inom sa akong babae na ba? Uy, babae, bay. Siya, tipo niya, bay mo sabay. Inom ganino. Mao ganin din ako nahurot og bayad sa paluwagan. Iinom ang uban. Bang! Sabay ako labi. Ay, pag ginangol na. Sige, sabayon din ka niya. Pero pasisilyohin dito. Oh. Nagaambay tayong ka babae. Bay? Oh, Ako balik pa si Jilani. oh sige. Si Jilio naman kaniga. Silvio ra. Bay ka ko na yun. Bayad din ha! Kung abtik sa gagawang oh. Sa babae ni istoryahan ba? Kani mga tabiling hingo, abtik ayo. Sila kabulingit ang agi. Dapat nakita niyo yung paraan yung sa Jilani sa kalibo. Kay duha bitaw ko buko bae. Pas ito mga babae sa konya. Pero ang problema, asa ko ni pa si Jilani? Di man musugot yung tindahan, di palitan. Bang! Tawagan ako sa PGB. Kasi nato yung sinsilyo ba? Murag nakapamay ito gabi eh. Hello bay! Asa ka? Iskit. Wala pa may tubag. Nag-ring pa may ay. Tugaya, tubag ko eh. Ay, tubag na. Asa ka bay? Ay, nadi ka diha. Adto ako dribe, kina ako ituyo nimo. Ha? Ako patuon nimo diha. Ikaw adto dire kay ako may naituyo nimo. Napili po pagdali ha. Nangayan ba kay ka? Paabot ako dire ha. Sa Santulan. Paabot ako dire. Gias amaw eh. Siya pinituyo sa kuha. Ako yung paduon nito ah. Ang problema asa dapat ang santulan diri. Santulan mo ingon niya. Unsa kay tuyo ng bataa ba? Iskot ra ning buang oh. Unsa kay tuyo ani ha? Kaya ba to bata ay? Asa naman ang bata to? Nabiling hingo din ba? Uy! Kan dito magkasitan aw nga taga diri man ko. Ay dada, taga dada, ka day. Diri man mong balay wa. Unsa tuyo nimo day? Sige dali dali pag nimo. Sinsilyo to ko ba? Ay, sinsilyo ni sa kalibo. Wala ko sisilyoan oy, piskit. Puros man pud di papel ako ah. Oh. Puros pud di papel. Piskit, papilyo di ay. Aksaya pa ko ng oras kay hintay sa'yo. Yan pala mapapala ko. Diyan ka na nga. Suko ra magkay itong bata ah. Tagalog Tagalog pa. Tama ba to kuha ba? Ingon ko walay sinsilyo kay papel ra. Tabiling hingo man siguro siya.